Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi, niining akong kaagi. Ako si Jana May. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit minaguluhan habang ako'y nabubuhay. I love you, Gina May. Oh, Dodong. Na-chance po ko nimo. Sorry kayo, Dong, ha? Pero, wa magud ko'y gusto nimo. Oh. Pangita na naglaing babae nga hatagan nimo si imong gugma, Dong. Gina May. Bisag kamay, wag kay gusto ni Dudong. Wa lagi tay, uy. Sugta na lang na, uy. Basin pa di ay sa ngatong-ngato. Makatun rakas pagigugman ni Dudong. Dali gyud ako mahimo katudloan ang akong kaugalingon, day. Maong dali gyud ako mahimo sugton si Dodong. May kiniya ka na, Gina May. Nga naman, day, pa? Ni ani mga ginikanan dodong. Ug nasabutan na namo ang inyong kasal. Ha? Patay paragod. Unsay kasal gud? Magpakasal ka ni Dodong. Pero pa, diliin taon may uyab ni Dodong pa, uy. Mao na hinungdan nga minyoon na lang mo kay di panguyaban kang Dodong, di man kuno ka musugot. Maong kami na lang nagsabot nga mga ginikanan. Ayaw ito ni buhatan ninyo na ako pa, uy. Sayaw. Ay, ayaw na lang pagsupak, Gina May. Pangandam na lang alang sa inyong kaminyoon ni Dodong. Ma, Ay, maayo na si Dodong ang imong mabana. Kay klaro na ang ugma ni mo, ana. Kay naan ay permanenteng trabaho. Maong pangandam na lang para sa inyong kasal. Sa katapusan, asawat na nagbigat, Gina May. Huwag ka malipay nga. Minyo na ta. di ba ako kagit tumawa ko ikugman nimo? Napagos na kong binyo nimo tungod sa itong mga ginikanan nga may nagsapot. Ay kabala ka, Gina May. Buhaton ako ang tanan nga makaton ka sa paghigugman ako. Kumusta ang bagong minyo? Di aday, dili malipayon. Wa pa kita ka makatuon sa pagigugman ni Dudong, day. Bisan nun saon ako, day. Wa gid ko mabati og kugman iya. Saan ka? Huwag kang patay. Huwag ka mo react niya. Pasaylo ako dong. Pero wa gid ko'y gana. Piga sa di mo eh. Paano ko kay Dana ko? Ago lang. Parang ganahan sa ko doon eh. Dong. Hala, wa na mi ko ikla ha. Kun mauna, maptos ko. Mayo noon, di mablos ka. Happy na di ko mahimong papa ini. Oh, saan ka? Malipay nga. Happy na ka mahimong inahan. Hambot ba dong, oy? Dali magid ko malipayon o ba nimo? Ikaw pa. Sa kung saon pa ni mo mahimahay diha. Wala kay mahimo kay banan ako nimo. Kung may umaabot na kang anak, mong dawatan na lang nga ako na ang imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. Kasakit sa kong tiyan. Dong! Dong! Sakit kayo ko tiyan, Dong! Uy, pasiguro na ka rin. Mga tutag doktor.
hagwa-hagwa sa mong anak. Wano ko'y mahimo ini. May anak na si Dodong. Kung ako na lang dawaton nga siya, nagaling akong ikauban hangtod sa hangtod. Oh, Dong. Naman lagi kay nga manok. Ako na yung pinalit eh. Unsaon man na nimo? Ako buhion ko. Mayan ni akong itari on. Pakoy lingaw. Nabaghuan man ko nimo eh. Dili mo na takingon ini. Ay, sa una pamugog kilik ug manok ko. Karon ako ni balik kay wala mo ginailingaw. Dili ba sweldo man nimo ron? Oh, sweldo na ko ron. Unya, umalagi ka mo hatag sa imong sweldo. Saan nung kwarta nga? Na may bugas diha. Huwag naman sa tayo sudan. Dong, nasa di ako mga panginahanglan. Og ako ra sa nahibaw kung sa akong paliton. Ingna lang ko kunon sa imong gikinahanglan. Ako rin palit. Kaya di ka maayo hatagag kwarta, basig mulayas ka. Dong, Ano tay? sige dong. Basig gugma pa ko mauli ha. Nga naman? Dami deliver sa layo-layo. O kadto na lang tingali ko matug sa bahay sa kong amigo. Ah, sige dong. Okay. Ang bata ha, tayo basag di. O dong, Ang akong mga manok, atiman na ha. ako rin bahala. Ay, kalaay ba niya akong kinabuhi, uy. Hindi lang ko pirmi sa bahay. Magkuwat kung kanus ang uli is Dodong. Ay, maayo pag mag-Facebook ko, aron malingaw ko. Uy, niya may ni friend request na ako. Mr. J. Ako nang i-accept, B. Salamat sa iyong pag-aksip na pa, Jane. Nanawag lagi ka. Nakailangan ako? Wa. Pataka ako add friend niya. Di mo kong gi-accept. Bato nga, Nicole ko ni mo. Mao di ay. Jane, asa na inyo? Diri sa Agusan. Uy, duldura dita. Pwede ta ka bisitahon niya? Ha? Bitaw ay, okay na nimo kung tawag-tawagan ka? Jay, miniyo ko. Baw ko. Ako mang gistok. Oh. Magig-friend naman ko ni mo, Jane. Jay. Noon sa amin ko. Nga malipayon man ko nga nakailan ako si Jay. Karong taod-taod, manawag ko niya. Sultihan ko siya sa akong kahimtang. Oo ba? Oo din, nito po ni mo. O Jay, naminyo ako sa lalaki nga, bisag gamay, wag yun ko'y gugma. Basig, di gyud tingali siya ang imong forever. Tingali. Basig ako. Unsa? Bitaw. Bisag ninyo na kano. Ug wa pa gyud ta magkita sa personal pero na-feel na ko nga love ti ka. Jay, Magkita tabi. ha? Sige na. Gusto lang kong makakita nimo sa personal. Kuan Jay. Di mo ko gudaw tang tao. Gusto lang kong makakita nimo. Sige na ba? Magkita ta. Sige. Mangita lang ako gabilan sa akong anak. Salamat nga nakikita agi ka nako, Jinami. Unsa man akong gipati nga nakakita ni Jay. Hagigulpaan man ko maayo. Jen, nung sam ka uy. Nagsige man ko kagtutok nako. Ambot ba, uy? Oo, ako makasabot sa akong gibati. Nalipay ko nga nakakita ni mo. Kun mao na. Managsama nga akong gibati, Jen. Nahigugma sa ganako. Jay. Mao na tingali ni ang gitawag nila kugma. Pero, wala gapit kapuslanan kay minyo man ko. Kaya ba nimo nga mobiya kasi mong bana? O kita matipon? Ha? Ha? Maglisod mo kong tubag, ana, Jay, uy. May anak man gud ni. Pero wa kay gugman niya, di ba? Oo, pero maglisod ko biya kay kasado man mi. Okay na, Jen. Sige lang. Di ka na ko dali-dalion, okay? Unsibot mong ipasabot. Andam ko magpaabot nimo, Jen, ami.
Jay, Kung makahukom na ka nga mubiya sa imong bana, ni ako, nga andam nga mudawat nimo. Magpaabot ko nimo, Jiname. Jay. Nasugatan na unta na ako ang lalaki nga akong gimahal. Pero sayang lang, kininyo naman ko. Pero nila akong paghihapon nga kami si Jay sa umaabot. Dinhinalang ko to. Dagang salamat sa pagkagabi nga akong tampo. More power sa RNN. Ito kita mga higalan, kaagi ni Jenna May nga taga-Agusan del Sur. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, habang ako'y nabubuhay.